Maayong gabi kaninyong tanan. Ako kini si Engkotasyo. Ang atong sugilanon kabahin sa usa ka babae nga naibgan sa usa ka agta. Ay nga itago talang nato sa ngalan nga Edna. Si Edna naibgan sa usa ka agta diha sa punuan sa kahoy nga dakit. Ang ilang balay diha kilid sa punuan sa dakong kahoy nga dakit. Og si Edna usa ka maanyag nga babae. Guwapa kayo na si Edna, puti, taasab siya og buhok. Si Edna kanunay maglingkod mahapon sa dili pa mosahop ang adlaw, alas 6 sa hapon. Ingon-ingon giniana padulong sa pagsalop sa adlaw. Si Edna maglingkod dito sa kilid sa ilang balay sa punuan sa dakit. Adto man siya maglingkuran sa kilid sa punuan sa dakong kahoy nga dakit. Mahapon sa padulong sa salop sa adlaw, adto siya dito maglingkod-lingkod kay hayahay lagi kayo ug bugnaw kaayos tanan ang hangin. Unya adto si Edna dito maglingkod-lingkod, manilhig sa nataran nila. Og dihay nabatian iyang atingog. Usa ka mabugnaw nga tingog nga tibuok nga tingog nga nagdala og kabugnaw sa iyang tangkogo. Si Edna gikulbaan kay siya nagtalikod, gikuhit siya. Paglingi niya walay tao siya nga nakita. Ug sa dihang nagpaingon na ang kalawom sa kagabhion, si Edna padulong na siya matulog. Padulong na siya sa iyahang kwarto. Gipakita siya sa agta, pinaagi sa damgo. Nagdamgo si Edna nga nag-uban silang duha dito sa gingharian sa mga agta. Gidala siya dito og nakuyawan siya perti niyang kulbaa kay nakita niya ang mga agta nga nagkalain-lain lang og ang itsura. Dagko kayo og mga mata daw, susama kadagko sa itlog. Kadakon ang ilang mga mata, dagko sila og mata, tagas og mga balahibo. Unya tagas nga tao, itom og mga panet. Ang katong iyang nahibogngan dili niya makalimtan kay pirmi jud masulod sa iyang hunahuna nga gipakita siya sa agta, pinaagi sa iyang damgo. Gidala siya dito sa gingharian sa mga agta muna nga digid siya makalimot sa iyang damgo. Maadi ay ang katong agta naibog man da ito sa iya. Karon si Edna sa iyang damgo nakighilawas kaniya ang usa ka agta. Ug sa wala magdugay si Edna
nagmabdos pinaagi sa iyang damgo ngagihilawas siya sa usa ka agta sa diha nga nagmabdos na si Edna. Nahibulong na tingala ang iyang ginikanan nga nung nagmabdos man ang iyang anak nga wa man untay na misita sa ilaha. Natinga og dako ang iyang ginikanan ug nganong nagmabdos ang iyang anak. Gipangutana siya sa iyang ginikanan, ug nganong nagmabdos ka man, kinsa may tagiyaan ang imong gimabdos? Si Edna gikuyawan ug namarog ang iyang mga balahibo ug nitubag siya iyang inahan. Ingon siya sa iyang mama nga, ma, dehe agta nga nagpakita sa ako, pinaagi sa akong damgo, iya kong gihilawas. Og siya mao'y tagiya sa akong gimabdos. Natingala nakuratan ang iyang inahan og daw na siya. Ha? Mao ba? Nakighilawas ka nemo ang usa ka agta? Tubag si Edna nga, oma. Sa pagkakaroon, pwerte na lang kulbaa. Og sa diha nga nagdako nga magtubo nagmayo ang iyang tiyan. Og sa diha na nga nanganak na siya, ang ilang anak perting ituma, tagas og mga koko, taas og buhok, dako og mata, murag iring singgawng, sos murusip, tagas kayog mga balahibo, itom kayo og panet. Og natingala ang iyang mga singilingan nga unsa ba kanang bata nga pagkalagumbana dito nasairan sa mga silingan nga di ay si Edna gikaibgan og usa ka agta ang tag-iya sa iyang gipanganak nga bata. O ditong tungora ang mga silingan nagmarites na sa iyaha.